Mga pastor, way katungod sa pagwali sa mayong balita. Mauna si giyaw-yaw anang mga CFD nga ang ilang basahon sa Biblia katurang pabor sa ilang tinuhuan. Basahon na to diya sa Efeso 4:11. Tanaw na to guwabay katungod ang mga pastor. Ug gihatag niya ang uban aron mahimo nga mga apostoles, ug ang uban mga manalagna, ug ang uban mga ebanghelista, ug ang uban mga pastor, ug mga magtutudlo. Mga CFD ray ga yaw-yaw anong walay katungod ang mga pastor. Maunay mga style sa mga CFD. Katurang mga pabor sa ilang pagtulunan. Ug naaga na sila makita nga dili pabor, di na nila basahon. Basta tagak ug naa ka nagpasakop sa siktang sulpot, ingon ana gyud ang panabot. Kay kining ato ang amigo, grabe gyud taong dipinsan niya sa iyahang gitawag og mga pastoy. So ang hinungdan yon nawala sa passing ang iyang interpretation concerning sa Ephesians chapter 4 verse 11. Kay lagi ang gitudlo siguro ani sa iyaha o ang iyang nasagap nga mga informations gikan pod sa iyang mga pastoy, nga kanang iyang mga pastoy naay katungod sa pagwali og pagtudlo mahitungod sa gitawag og maayong balita. Gi-quote niya ang Ephesians chapter 4 verse 11, actually wa matay supak. Basta kasulatan o basta nalatid nga mga pulo nga nakasulat sa balaang kasulatan, di ta mosupak. Nga naman kay ang tudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana klaro og tin-aw nga ang usa sa mga basihan sa iyahang gitawag og baruganan ang Santa Eskriptura or Biblia. Pero ang question din ha, giunsa nimo pagsabot? May question mabatong nga sa kadaghang mga sekta nga naa sa tibuok kalibutan, not less than 40,000 nga sekta ang milokop sa tibuok kalibutan, sila mismo wala sila nagkasinabot, wala sila nagkahiusa. Kay tungod sa hinungdan nga iya pod silag interpretation, iya pod silag mga opinion sa nakasulat sa balaang kasulatan. Sama ini sa kuan ng giingon nga napod siya iyang kaugalingong opinion sa Ephesians chapter 4 verse 11. Nibasa sa balaang kasulatan ang iyang una iyahang mga pastoy. Mali. Nga naman, number one nga gitawag og point. Kanang Ephesians chapter 4 verse 11, kanang mga pastor nga gisgutan din ha, mga pari na. Kay ang pattern ug ang kanabitang modelo ana ang atong Ginoong Kristo, di ba? St. John chapter 10, si Kristo ang maayong pastor. And Hebrews chapter 3 verse 1, si Kristo ang apostol ug pangulong pari sa gihuptan nga pagtuo nato. So kumingon ka og tawag ining pastor, pari na. So therefore kanang gisud ni San Pablo Ephesians chapter 4 verse 11, ang tinuod nga pastor, pari. Number 2, syempre San Pablo may nagsuwat ana. San Pablo ang mas labong nakasabot. Kung tanaw na to ang konteksto sa tanang mga sulat, kanang 13 writings or 13 epistles nga gisulat ni San Pablo, masabtan nato kung unsa iyang unahuna, unsa iyahang tawag in gustong ipaabot sa mga tao nga iyang gisulatan. So nisulat siya anang Ephesians chapter 4 verse 11, migamit siya og term nga pastor. Unsa may panabot ni San Pablo ana? Acts chapter 20 verse 28, ang panabot ni San Pablo ana, kanang pastor mga obispo. So kanang gigasa sa Dios diya sa iglesia, mga pastor refer na sa mga bishops. So pag naay nagpastor-pastor unya pagkahuman dili bishop, dili na tinuod. Binotbot na pag naay nagpastor-pastor nga tawag anang dili gani na pare, binotbot na. Iya na sayawa. And lastly mga sir ug mga ma'am, kanang ingon nga pastor gibotang sa gitog iglesia, nasakop na sa tinud nga iglesia gitukod ni Kristo. Og kanang iglesia ha naglawig na for not less than 1,800 years. So, tanaw nato kanang ato abang pastor na abay connection didto sa first century. Hindi kay mo nag-ingon na claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon ug ang pagpamatuod duha ka man naglahing butang. So pwede kang moangkon pero pamatud din ang imong giangkon. So aron dili kang maigwa ning iyang giingon ba nga pili-pili lang ba? Dili man ta magpili-pili god. Ang ato ang ginahimo man gud ana is ginatan-aw nato ang konteksto sa writings ni San Pablo. So kanang giingon din nga pastor na ana sa tinuod ni iglesia. So pag naay pastoy nga naagani dito sa sekta, nagwali-wali sa sektang rehistrado, dili gani na iglesia ang gitukod ni Kristo, kanang sektaha gitukod gani nag-Amerikano, dili na gipunting nga pastor sa nakasulat sa balaang kasulatan. Kay ang tinuod nga pastor naa sa tinuod nga iglesia. Og ang tinuod nga iglesia walay lain ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika
Romana. So muna mga sir ug mga ma'am, mo nay kinahanglan bantayan kay mo na kung giingon nga angkon-angkon man sila, so kita po tigtanggal po sa ilang maskara. Kay pag matanggalan sila og maskara, di na sila kapanglinglag kapangilad sa itong mga igsuong mga Katoliko. Nga in town, na ay man namay naibawan sa pagtong Katoliko, pero dili gyud ingon anak kalom. O dali ra kaayo prone para sa ilaha, nga tawag inyong mailad sila sa laing sekta. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.